Nindot lagi nag-color, Jimmy. Yes. Tagpila na imong kuan, colorless. Nindot lagi ni. Nara ay, nara ay, ay. Akong gitan-aw. Pagwapa kung maayo eh kay pas lalabs. Grabe sa kainit ron. Ay, kay sipon mo noon ko. Ay, subawan pag-ayo. Ibod og init. Ay, brother. Isa. Uso ba kayong prank-prank karon sa? Ay, oh, mao bitaw nga. Nagkitiks-kitiks ko kay akong giprank akong bana. Nga akong gibiyaan. Ah, hilak-hilak, uy. Prank ra man ka. Uy, sana all. Kay Nindot gwapa. imong bana. Yes. Kay gwapang dambing. Sana all. Pinangga jud eh kasi imong bana. Kay gihilak mo. Gani. Mo na uso ron prank prank. Prank prank ron. I-prank og suway mong bana oh. Di ba makaingon ka uy. In love siya akong bana. Ah, in love jud kayo ni mo. Kay hilak man. I-try sa di mong bana kay kuan ikaw Jamiga. Ako ah? Mo kay tingog-tingog diya. Giprank pod nako. Ano? Imuha ni hilak. Ako ang nagluluhod sad. Uy, so na ko. Ah, Sa mga gwapa, Di biyanin nila. katuhuan. Di katuhuan siya sa. Nagluhod-luhod bitaw, tinuod bitaw. Nya. Uy, kung mga gwapa gud ninyo Nya, gud. prank naman to, syempre. Hindi ko mas luhod-luhod. Labing-lambing na yun. Ah, wala ba? Basta Ato may sa lambing. kwarto. Ay, sus. Buhat puzzle. Yes. Grabe. Ay, i-prank din ako kung bana. Uh-oh. Sabay ko ninyo. Hindi. Prank na ko ba nga naa siya dain. Nga na ini-insulti na ako. Nya ako siyang buwagan. Ug musugot ba kay ug musugot siya. Ngano yung pamatuod nga di jud ko niya lab. Pero ug di siya musugot. Nya magdudot, nya mo hilak-hilak. Malabuan yung mga mua. Oy, Isabel, what's that day? Masuko imong bana, matil min. Kalaki lang Ay kaya. makita man lang og panang lab ba jud ko niya. Nya, asa mo rin imong bana? Ano ko doon? Sugaton. Sandali na. Excited na kay ko mag-prank. Bantay mo ah. Bana nimo. Ay, oo. Dara, ay, Ready na ka? Oo, ready na kay ko eh kana. Dili lang mo. Tanaw lang mo kay para makita ninyo ba unsa reaction sa ako palalab. Yes. Sige, sige, sige. Magdudod na hilak-hilak na. Ikaw, malabuan pa na nimo among mga palalab. Wag kami. Lakaw Mag- ba? Sukutan na. Ari lang mo. Ari lang tanaw lang mo. Ari lang. Ano ka din? Saya! Oh no. Namangkat na ka na ako ha? Namangkat ka na ako? Ay, nagpamakak! Ay, nagpamakak! Ay, nasakpan na ko! Sakpan na ko! Eh? Huh? Ano ka? May nagsulti na ako! Dili ako sa! Dili ang duha! Tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, sampo! Sakto ba to? Sampo! Oh! Pagkat ka, nagsulti na ako! Naki, babay! Ha? Perminti mo magkita! Perminti mo mag-abot! Uh-oh. Kalipunan ta dyan! Kabisag tres atong gamangga. Mga 40 mo daghan na ko eh. Gikilig, gikilig na na, gikilig na na. Ito ka tinuod sariyo. Ano pa makaksariyo ha? Ano pa makakakay? Napay ebidensya? Napay ebidensya? Nga nag holding hands mo, yan naghalok-halok mo. No, na sariyo, magbuwag ta sariyo. Magbuwag ta sakit kay mong gibuhat nako. Sa 11 years na itong pag-uban. Kanin ka nagbinuan ako. Ay, naging to. Ay, ay, matay gingon sa kungkuan. Ay, grabe ka sariyo, grabe ka sariyo. Ah, ah. Grabe ka sariyo. Ay. Sorry, love. Sorry kayo, love. Pasaylo ako, love. Pasaylo ako. Magbago na lagi ko. Ikaw akong pilion. Ikaw akong pilion lagi, love. Promise, love. Ikaw akong pilion. Muwagan to na ako siya. Muwagan to na ako siya, love. Pasaylo ako, love. Pasaylo ako. Pasaylo ako, love. Tinuod ka sariyo. Tinuod di ay. Pasaylo ako. Ano ka? Nagbinuan jud ka nako. Nagbinuan jud na ka nako. Paano ganit ko? Parang ka man tani. Parang ka man tani. Tinuod jud na binuan ka nako. Ah! Hala. Ano man na? Ano pag man? Ano pag guro? Gilak man si Jisa. Oh my God. Hilak si Jisa day. Hala. Langgra na, eh? Eh, sa langgra po! Eh, sa Wala may nasakpan na ka. Nasakpan na ka. Nasakpan Dili. na ka. Di na ko. Love! Ay, ko gunite. Ay, ko gunite. Ayaw ko gunite. Wala nang pagkagunit eh. Basta ay, doon ako. Doon ako. Love! La! Sakit akong damdamin. Sakit yung damdamin. Mal. Tungod na yung mga prank-prank. Nagloko ka rin naman. Hindi ka lang nahuli. Uy, naman mo eh. Tama din mo Uh-oh. diri. Prank ra dito. It's a prank! Gani! Prank raman to! Ay mo nag-istorya. Uy, nag- Ano naman? Ano ba? Ano niya nun? Sabi na sila, uy. Prank ra to. Uy, ah. Baka may ingon. Na-prank ra to. Istorya ta mo. Tinuod mo sa dinyo. Tinuod ta mo dito, prank ra. Saman ta. Uy, kayo chat mo na ako. Saman na to, tao. Naday prank dahil nga istorya mi! Ikaw mo, unta siya. Unta sa istorya sa kanamo nga. Mao dahil na iskuan, biwaan ta Oo, na sa prank. pila ka tuig na mo. Sa pila ka tuig na mo. Ang prank ra ang nakabulgar nga nako. Tinuod, tinuod ti ay. Oo. Samta mo ay. Radyong giprank. Ato mo nagprank-prank ka mo, nagtulo-tulo ato no. Ay di sad. Ano ano asa na to nako di na to madag, sorry sorry. Samta oy pa. Ang hawa mo diri sa mong balay be. Mama, mawa mo. Balik na mo diri. Nimal. Love. Prank ra to love.